Gibarikadahan sa mga membro sa tribong Manobo ang dalan pasulod sa Energy Development Corporation o EDC sa Mount Apo sa Kidapawan City. Kung ano, atong sayron ang report ni Cyril Chavez. Nabalda ang dagan sa trapiko ug wala makasulod ang mga trabahante sa EDC Geothermal Plant sa Mount Apo. Human nagbarikada ang kapin usa ka gatos ka mga sakop sa tribong Manobo sa karsada. Muhawa lang kuno sila kung ihatag ang 20% bahin sa royalty sa 50% ginabayad sa EDC ngadto sa Madadma o Manobo Apaw Descendants Ancestral Domain of Mount Apo. Ang Madadma lang kuno ang nakapahimulo sa royalty share nga 8 million pesos sukad 2017. Nga unta gipanag-iyahan man kuno sa mga tribong Manobo ang 701 ka ektaryang sakop sa EDC Geothermal Plant. Hinoon human mipatunga ang National Commission of Indigenous Peoples o NCIP nagkasinabot nga mopadulong ang 15% bahin sa Manobo landowners ug 35% ang sa Madadma. Giablihan na sa pagbalik ang karsada padulong sa EDC alas 3 Lunes sa hapon. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.